Darling, ready na ka? Oo, ready na ko, darling. Ay, salamat, ikapit ko niyo, darling. Uy, dapat asa mo na bahala mag-uwan, magbaha. Uy, di di. Ito bahala, mag-uwan na good. Uy, ito magbuwag. Uy, Buwag ka na ko. ito kayo nabiyak ka no. Biyaan jud ka. Uy, ay, Meron ka, bugnaw, lami ka rin ni Kwan. Ito bong, magsulti di ka ginawa uy. Lami ka rin i Roger. Oo, uy. Ha? Andam na ka. Wala problema, good. Basta kung atong lawas ba, kondisyon atong lawas, wala problema, uy. Ikaw lang, kay murag hot kay kay ka. Bisa kapoy akong lawas ba, mamugos. Ah, ano, ano. Ikaw ka babalibad. Tangas eh. Uy, sa tawid ni. Uy, uy, wala, ah, wala ka, uy. Kapoy tangas. Nira ko dito. Unsa? Namdi. Ako sa mata diha. Ngapit sa ta. Unsa man lagi ta, uy. Kadiyot lang. Eh, wala ka man ta dito sa mga. Ay, atay makakatagsara ta mo kayo wa ko matagbo gabi. Hala, ay, grabe sa nimo, uy. Kuha lang ka kag 5 rounds, sabi ko, ka matagbaw. Hot sa nimo, uy. Balibaran ko nimo ron lagi. Mana makagabi, eh. Napingi sa lagi ko. Ah, grabe sa nimo, uy. Kuha lang ka 5 rounds, hindi ko gapingis. Hindi ko kinabalibaran ko. Ibalik kami, dahil may balibad, balik ko, kung balibad, hindi ka naman tayo masabot. Eh, man, Why sabot-sabot Grabe ko. sa nimo, Pingis uy. ko gabi. Ganahan ko karon kay bugnaw dito. Di jud ka. Gabi, Ah, Di magkaga. Kapoy nimo balibaran ko nimo ya. Diba, sorry na kayong labi. Hindi man di ka masabot, ha? Adi, di. Gana, ang gana ginawa mao na Ano guna. gabi? Eh magistorya tag karon gi wag. Kuan ba? Ya unsa man di na ta wag wadon tining atong kuan. Ay, pagluhan na lang. Relasyon. Si singot kayo, singuta sa di mo eh. Hindi naman yung ka masabot lang na ako. Tumagi din. Dito pa, di ka lang gabi. Nabusapan yung kakaroon. Ay, di na, di na. Bugtuon din ato relasyon. Ay, pagluhan na. Kung na itong relasyon na. Uy, ipaningot na biya ko nung ugol. Ano ko ni mo, grabe. Kulbaan, bakit ba hamusan mo sa kilig ko? Ay, balik ko inaliko. Bintaw ko kanina, uy. Karoon sa kami ingon ano ako, ha? Asa tabi? Susuroy tayo kagatutuan sa among lugar di. Ano man ang lugar di? Nindot inyo nga di. Oo. Kita ka ng balay ka. Mao lang amo. ah. Kana? Unsa mo dugo? Atong dulon, atong dulon. Hoy! Taman. Naunsa man? Naunsa man mo di ha? Biyaan. Ano man unsa may problema di? Eh? Ah, Wala sa ihangyo, di sa mus di na ko Ah, mabalibaran di ako. jud ko- Masuk di ko ko. palabi. Di lang sa musabot, mga kape kong lawas. Unsa may gihangyo din nimo? Nguya ba kag butakal siguro? Di ba sa nang? Tibaw na siya Di naman ka nang takal, basta musabot ng ato. Ma, malipay siya. Sitwasyon. Balibaran ko. Ha? Malipay sa ka. Di na ta magbuwag lang. Awa din sa Unsa may unsa may problema ha? Di wa ko wa ko ka kasabot. Kumana, kumana. Unsa may mo di? Ay, sige, kuan. Balibarang sa Ano dimo. yung lalaki, magpakalalaki ba, mahangyo, mag isa lang ko. Human na siya gabi, oy. Ana na lang, ana na Ano lang. to gabi? Ay, Ay, hindi hindi ko na na. Kapoy ba kong lawas, oy. Mga, grabe, hot kay ka, 5 rounds. Di di ko Ana na lang ato ning istoryahan. Laki laki sa laki. Walang ano unsa may problema ni duha di? Di, di, di na ko ganahan na niya. Ano gid ang problema niya? Di na ko ganahan, pula ko. Kasulti nimo sa imong uyab. Musabot na. May kanang Kapoy na kong lawas. Sige ako sa kong. Eh, kani siya ko. Kada ang ano ko. Kuan mo ni. Ay, pag-wala na lang. Kato. Oy. Di sa na maayo ba niya? Wala ko nago mas gawas din niya. Ay, ko Ingon doy, na naon na. okay ka na imuhang pala. Baguhan ko gud kay karon ko balibaran na niya. Kaya musabot Dahil man sa siya. paginawa sa Ano ko ba? Ginoo. Lahat niya makita yung mga tao mo agi. Bahala na. Ha? Sila ko di na ko ganahan na niya. Nga sa ato pa, di na gyud mo magkasinabot. Ah, wala. Ha? Ano ayo? Swerte kay kasi mong lalo, kalalo. Di na di mo Di na ko, di na, magkasinabot. di na. Tanabi, tanabi. Na ato naman nami kayo eh. Kamo na lang niya bahala mo din. Saan ba? Oh, why sorry. Karon na ta kutob. Wala. Karon ta kutob. Ay, ayaw kung nana, lubi, dugin, dugin na biya atong relasyon, na ngalaon ko nimo lang. Ato na ko kay Ayaw na biya. Pakulakaw. Love, ayaw biya. Daga sa oras ako. Love, ay ko biya, love. Ah! Ah! Ah!